Salmo Kapitulo sagatos 29. Pagampo batok sa mga kaaway sa Israel. Israel, isulti unsa kabangis ang paglutos kanimo sa imong mga kaaway sukad pa sa imong pagkabatanon. Gilutos ako pag-ayos sa akong mga kaaway sukad pa sa akong pagkabatanon, apan wala gayud sila makabuntog kanako. Kisamaran nila lalom ang akong likod, gipakasama nila kini sa ginarang uma. Apan ang Ginoo nga matarong nagluwas kanako, gikan sa kaulipnan. Ang tanan nga nagdumot sa Sion, buntugan unta og pasibugon. Mahisama unta sila sa mga sagbot nga miturok sa atop sa mga balay nga malaya sa wala pa gani motubo. Walay mukuha niini o modala niini nga binugkos. Walay muagi didto nga mag-ingon, "Panalanginan ka unta sa Ginoo, panalanginan ka namo sa ngalan sa Ginoo."